Good evening mga kauntal nyo guys. Manihapon ta. Natay paksiw nga bangus. Nanay mga okra. May taong. Pas nata sa tay kinilaw nga kuan guys. Burot. Mga kauntal guys. Mga kaun. Lord, salamat sa mga pagkaon. Naot pa nga taga-aming pinting lawas. Ako mga anak. Sa mga daw mga trabaho taga-aming kabagsug sa mga lawas. Amen. Okay mga guys. Okay, sabaw guys oh. Sabaw lang sa kanang kuan. Saan na aksyo. Tapos na yung okra guys. At sa bangos oh. Nya taong. Kaya nagkinilaw. Sampai ka na yung pakso guys, yun yan na kan. Kana kasi tawag anak. Tawang ukra. Mana nih? Mana? Iya. Udah umah sana kawan. Wah. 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 Yan sa bang gatingan. Musuhay pagbakso guys nga. Akong ibutangan og tomates. At ito nga. Ano burot. Kami agad. Mga on. Thank you so much. God bless you all.